kay dere oh. Tanaw ha. Oh. Nindot kaayo. Karon pa ko kasaka dere. Nindot di ay. Ha, ay oh sa una. Nindot kay guys oh, mura siya park. Wow. Oh, nindot kay mura siya park. Oh. Ano ba ko kasuroy? For how many years? Nindot kayo. Oh. Ano ron? Ano to pa? Ha? Nindot kayo siya oh. As in, nindot siya, nindot. Oh? Nindot siya. Uy, nag-shortcut ako. Dito, unahan. Ninduta, diri, uy. It's amazing. Napay flowers dito. Red flowers. Napay pink flowers. Orange. Ay, may pink. Pero magda sa park. Maging na sa park, no? Picture mo yung Papa Deribe. Ako